Nagbasan, mama. Sige. Oy, agur ka, wait lang. Ako sa brief mo. Ha? Ako sa brief mo, ikaw brief. Kaya tag-brief, mama. Abay. Tapos dumakal din matidog ti Junjun ka. Ano yun ang iba ka? Insuro ni Mestro ni. Sino ang Mistrom? Ni Mr. Castillo Kimabalyaw. Isungor nga tidog ti Junjun na, mama. Ay, di na tayo surusuro dating ka. May katayang ka. Nakat, mama. Anak ka ng po. Ada akon, mama. Ah. Mabisin akon, mama. Kamaanin, Adam, si Daon. Ada manok. Manok manon. Puro manok di kayo mga si Daon. Di ka mauma. Kaya pero di papa, samot nga maumuma. Isulay isot si daan na. Ipapampay na nga nakapilipili. Napili nga. Mapanahan nga, rinabi tilapiat kang kanin na. Ha? Ano ko ba? Kanangag ko dinabi itas. Ano ba, bagbaga? Ano ka mga Gunggong. Mama. No, daw may agsingeri. Bagam nga wanak ah. Uy, mama. No, dati umay makimarites. Ay, banak mo kwa. Sige, mama. Gonggong! Ada rin ba mo? Apay, ante, umay kayo ka di makimarites? Saan? Umay ko kumasingirin dyan utaw na. Ay, awan ni mamang ko, ante. Kan makimarites ka yun? Ay, agoray ka nga, ante. Mama! Umay ka na makimarites, ted. Singir ti utang mo. Mama! Ah. Ayun, ti agurong. Kadayamot. Di agurong, di kalman. Awan ti agurong. Nung nangagkilawag na agsul-sultop ka ni Papa di Rabi eh. Anak ka ng po. Gunggong. Mama, Uminom ka di choco gatas ne. Pampatalas ni memorya. gin ko mama. Ay, naman kide. Naimas deta. Naimas, di ba? Uy, mama. Ni ayun malagip ko, mama. Kitam effective. Ano malagip mo anak ko? Kunam kanyag idi. Ti ubing, no adangipan nan sa aning nagdede. O, kitam talaga natalas ni memoryamon. Sabag di Papa. Apay. Nagdadakil din ipon na. Gru-gru ka pa. Agdedede pa ilaan. Anak ka ng po. Adati card kon, mama. Abo nagragragsak ka na. Ato siguro grade mo. Una, mama. Ha? Puro mo 75. Un, mama. Proud ka pa eh? Kiwan ata yung bagpeta naka 75 bak, mama. Kada kayo kini Papa, nangig ko, puro kayo 69. Anak ka ng po. Abi nakamisot ka, Gunggong. Ada favoritism ni Mr. Rami, mama. Apay. Kit pinag-drawing na kami ti ikan. Siyak latin rong na. Kita man. Dito ni, draw a fish ko na nagot. Kita abi 555. Kit fish mo dito, mama. Ura lang taglot na game na. Wala ulo na ah. Anak ka ng po. Sila pantang sa amin. Ni may madalim imaritam, Gunggong. Un mama, kapo. Kapo nga. Kapuros nga natang, kapuros nga sitaw, kapuros nga ukra, kapuros nga tarong, kapuros nga balangan. Kahit ko di mama, kasi dito kapo nga kinan ni Papa di Rabi eh. Nang nahin, ati kapo di rabi imod. Tambal lang nga rodo na nang nagkuha ko nana. Lagi mas ti kapong baka, isulang ta na laes. Anak ka ng po.